Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsuonan, kumusta kaninyong tanan sa pangalan sa pagtulon ang PBCM amo kamo pagadapiton sa pamating sa taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi ngamoy makapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. Ug kini inyong alagad sa kanginan ni Evangelista Brother Hermogenes Magarayo, mga panginaot nga nagapagpaluna na kamustag-stag sa mga lingkuranan uban sa pagtag sa mga resusit sa ransa ni ana. Manyo magamit hingga karon sa tukon sa kamaturan nga ato ay kapagpadanga nga ato boton karon kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagbasahon ka na dilaro sa pako ng Biblia. O kini nga tulumanon, mabati niyo sa Power Radio, magsugod kita alas City, mulong tanang dun sa alas 8 sa gabiyon. O sa Waikorat Radio FM, balingasag mabati usab magsugod sa alas 8, mulong tanang dun sa alas 9 sa gabiyon. O sa Radio Ultra, mabati magsugod sa alas 10, mulong tanang dun sa alas 11 sa kabuntagon. O sa Teleradio RTN, mabati magsugod sa alas 12 hangtod sa launas kahaponon. O sa Mindanao o sa Visayas area dunay 26 ka mga radio station din ana ang programa sa PBCA mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Ug ninihiyo na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigalan ng mga kaigsuonan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makig-uban sa pagton sa kamatuoran aron na umuhatod kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kumusta usab ko mga kaigalan og kaigsuonan? Kani sa mga alagad sa kahanginan, Brother Lloyd Badera mo sa magig-uban kininyo nining takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran. Ug karon bayla pang kauban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalanog kaigsuonan? Kini sabi ninyong alagad sa kahanginan, Brother Robert Jan Maturan ni Piedad, nga mausab nga makiguban kaninyo nining taknaaron sa pagtuon ug paghatod kaninyo sa kamatuoran ug magpaila pang ubang ministro. Kumusta kaninyo mga kagilanog kaigsuonan? Ginisab si Brother Romira Makamus, kadabayayong sab karon sa paghatod kaninyo sa kamatuoran aron makapadangat kanato para sa kaluwasan. Ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga galan mo igsunan kinyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Gisrel Macarayo nga moy usa nga makiguban ni takna aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tima. Ninihiyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong paghisgutan ang kabahin mahitungod sa kasiguruhan sa tao sa pagpangalagad o gingon man sa kaluwasan sa tao. Tungod kay ang Dios aduna say tinguha sa mga tao. Ug unsa ba ang tinguha sa Dios sa mga tao, Brad Israel? Ang tinguha sa Dios Marad Macarayo nga ang tanang mga tawo ta maluwas niya atong proibahan diri sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto 4 gingon. Kini maoy maayo nga pagkahimutan sa pananaw sa Dios nga atong maluluwas. Nga nagatinguha ang tanang mga tawo mga luwas unta og magkakabuot sa kaybalo sa kamatuoran. Busa sa nakasulat sa Biblia ang tinguha sa Dios mao nga ang tanang mga tao man nagkakabot sa kabalos kamatuoran og maluwas unta. Pero nganong dunay gibuhian ni apostol nga si Pablo nga matud pa mamaluwas unta. Og magkakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Buti pa sabot kun ang tanang tao maluwas dili na lang magtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas. Pero gipamugatan pa nga nagatinguha ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas unta. Sa ato pa 100% nga dili tanan makadangat sa kaluwasan. Ingon ana nga sistema ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero ang ato lang mao lang nga ang Dios basta kay siya nagtinguha nga ang tanang mga tao maluwas. Ingon ana ra nagdepende na lang na sa tao o sa Dios. O sa unsa nga paagi pod nga ang tao maidangat siya sa kaluwasan. Ngano man daan pa sa unang kapanahunan. Sa panahon sa una, doon nagyoy panahon nga ang tao nanginahanglan og kaluwasan. Pero niadtong panahon na dili tanan na kadangat sa kaluwasan. Kadto lamang ang naminaw sa Dios o kadto lamang ang nagtuman sa instruction sa Dios unsay ipabuhat tungod kay dunay kalaglagan niadtong panahon na gitawag katong paghukom sa Dios o katong paghukuma dunay instruksyon na gihatag sa Dios sa usa ka tawo nga usa ka tawo nituman sa ipabuhat sa Dios kaniya ug ang maong tawo mao sinuwi. Unsay prueba ni ana Brad Rome kung atong susihon ang nakasulat sa Biblia.
Prueba niya na Brad Makarayo atong pagbabasahon din sa nakasulat sa Hebrewanon sa iyang kapitulo 11 bersikulo 7. Tungod nini sinuy sa napasidanan siya sa Dios may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita mitagad sa pasidaan o iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihupman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinagi sa pagtuo. Busa, tungod sa pagtuo ni Noe, gipasidanaan siya sa Dios mahitungod sa mahitabo nga wala pa makita sa ato pa kadto po di ay panahon di ay ni Noe na ay mahitabo nga wala pa gyud masinati. Sukad sa wala pa si Noe, sa sukad sa pagbuhat sa kalibutan hangtod pag-abot ni Noe, wala pa masinati kadtong gipasidaan sa Dios kaniya nga mahitabo. Og niadtong panahona si Noe mitagad sa pasidaan ug iyang gibuhat ang arka. Klaro nga ang pasidaan sa Dios gisugo si Noe nga pabuhaton og arka. Motong nagtagad siya gibuhat ang arka alang sa pagluwas. Katong arka iyang gibuhat para to pagluwas sa unsang paagi sa iyang panimalay. Tungod niini ang kalibutan iyang gihukman sa silot ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong nga pinaagi sa pagtuo. Kung lantaw nato ang balaang kasulatan, murag ang instruksyon sa Dios sinuwira mo ay maluwas tungod kay gipabuhat og arka para pagluwas sa iyang panimalay. Muna gisulti ni apostol nga si Pablo. Balikan tanaon niya kung ang panimalay ra ba ni Noe ang gitinguha nga maluwas og si Noe naniguro ra ba pod para sa iyang pamilya. Di ba dili? No, maabot man ta ana sa unahan karon. Karon tan-aw nato dinhi sa balaang kasulatan. Tan-awon ta. Sa pinasugdan ngano nga ang desisyon sa Dios nga pabuhaton na si Noe og arka tungod kay mahitabo kadto ang wala pa makita sukad. Wala pa makita. Unya giingon dahil pagpahayag ang arka para pagluwas sa iyang panimalay. Unya ang kalibutan gihukman sa silot. Sa atong nabasa sa Biblia. Nganong gihukman? Tungod kay niadtong panahona. Sa diha nga midaghan na ang tao sa ibabaw sa naong sayuta. Nagbuhat og kadautan ang mga tao niadtong panahona. Unsay prueba ni Ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makarayo? Basahan ito nakasulat sa Genesis, Kapitulo 6, versikulo 1, 5, lapos tangad to sa 6. Gingon. Ug nahitabo, sa misugod pagdaghan ang mga tao sa ibabaw sa naong sayuta, ug may nangatao kanila nga mga anak nga babay, sa 5. Ug nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta, dako, ug nga ang tanang pagpalandong sa unahuna sa iyang kasing-kasing lunlon nga kadautan lamang gihapon. 6. Ug kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao sa yuta. Ug nakapasubo ni kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa Biblia, tin-aw nga giingon nga pagdaghan sa tao, ang pagkadautan sa tao dako diha sa yuta. Ang pagpangmalandong sa unahuna ug kasing-kasing lunlon kadautan. Unya nagbasol ang Dios nga gibuhat niya ang tao. Niadtong panahona, ang desisyon sa Dios mao na tong hukom sa silot. Mao na tong gidesisyonan niyang laglagon niya ang gikan sa naong sayuta ang tao bisan pa ang mga mananap. Unsay prueba ni Ana Brad Jan? Ang prueba ni Ana Brad Makarayo ato ra basaon diri sa Genesis Kapitulo 6 versikulo 7. Ug mingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sayuta ang tao nga akong gibuhat, sukad sa tao hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butang na nagkamang sayuta ug sa mga langgam sa kalangitan, kay sila kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Busa tin-aw nga sa diha nga ang mga tao sa pagdaghan na nakabuhat og mga kadautan sa pagtan-aw sa Dios. Nagbasol ang Dios nganong gibuhat niya ang tao. Ang desisyon niya, laglago niya. Gikan sa naong sayuta ang tao gagibuhat. Bisan pa ang mga mananap hangtod sa nagkamang sayuta. Bisan pas mga langgam sa kalangitan. Kana ang desisyon sa Dios. Muna itong hisgutan ni Apostol Pablo
nga hukman ang kalibutan sa silot. Ngano nga gipakanaog to sa Dios, gidesisyonan base sa gisubay ni apostol nga si Pablo tungod sa pagkadautan sa tao ni adtong panahon. Pero luyo ni anang tanan nga ang mga tao nakabuhat og dauta mga kadautan sa pagtan-aw sa Dios. May tao pa nga iyang nalili niadtong panahon og ang maong tao mauto kaganiha nga among giingon nagisgutan po ni apostol kasi Pablo nga sinuwi nga nakaplagan sa Dios nga siya usa ka tawo nga hingpit ug matarong kauban sa iyang mga anak nga lalaki. Unsay prueba ni ana Brad Jiggy? Ang prueba niya na Brad Makaraya to lang basahon diri sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 8 paingon sa 10. Apan si Noe nakakaplag og kahimuot sa mga mata ni Jehova. Kini mo ang kaliwatan ni Noe. Si Noe mo ay usa ka tawo nga matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe nagalakaw uban sa Dios ug si Noe nanganak og tutulo ka mga anak nga lalaki, si Sim, si Cham ug si Japet. Busa, tutulo ka mga anak nga lalaki ni Noe niadtong panahona. Si Noe nakaplagan sa Dios o nakapahimuot sa mga mata sa Dios niadtong mga panahona. Siya nakaplagan ni Jehova nga nakapahimuot sa pagtan-aw sa Dios niadtong panahona. Kana mo'y nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Matarong og hingpit sa iyang mga kaliwatan. Si Noe sa atong nabasa sa Biblia. Naglakaw uban sa Dios. Kana mo'y atong nabasa. Sa ato pa si Noe naglakaw uban sa Dios. Og si Noe ni adtong panahona nagmatarong siya taliwala sa mga kaliwatan niya. Sa atong nabasa sa Biblia. Karon, unsay diferensya tali kang Noe og sa mga tao nga nagbuhat sa kadautan. Ang nagbuhat sa pagkadautan ni atong panahon na giplanuhan sa Dios nga laglagon. Puhon niya gikan sa naong sayuta ang mga dautan. Ang usa ka taong matarong hingpit naglakaw uban sa Dios. Sa atong nabasa sa Biblia, naghatag ang Dios og instruksyon kaniya. Mao na tong gisgutan na podayon ni kinsay nagisgot? Si apostol nga si Pablo. Karon, pabor ko ng Biblia, basahon ko ni. Nakasulat sa balaang kasulatan sa Genesis, kapitulo 6. Ikaw nalay basa, Brad Israel. Sa kapitulo 6, versikulo 13 hangtod versikulo 22. Niya, Brad Makarayo, sumala nga sa gisitar mga sitas, Brad Makarayo, sa unsa nga gipaagi nga gibuhat ni Noe ang arka. Sa Genesis Kapitulo 6, versikulo 13, lapos natos 22, gingon. Og miingon ang Dios kang Noe, ang katapusan sa tanan nga unod aniya sa atubangan ako, kay ang yuta na puno sa paglugos tungod kanila. Og aniya karon, pagalaglagon ko sila uban sa yuta, magbuhat kag usa ka arka sa kahoy nga guper, magbuhat kag mga lawak sa sulod sa arka, ug pagabuliton mo og salong ang sulod og gawas. Ug buhaton mo kini ingon sa ingon niini nga paagi. Ang gitas-on sa arka, tutulo ka gatos ka maniko ang iyang kalapdon, kalimaan ka maniko ang iyang kahabugon, katluan ka maniko. 16 gingon. Magbuhat kag usa ka gawang sa arka ug humanon mo kini sa usa ka maniko ug kahabugon ngadto sa ibabaw sa ibutang mo sa luyo ang pultahan sa arka. Ug buhaton mo ang tutulo ka lunta-lunta nga may salong sa ilalom sa ikaduha ug ikatulong lunta. Ug ako aniya karon magapadalag lunop sa Magdala og lunop. magdala og lunop sa mga tubig sa ibabaw sa yuta aron sa paglaglag sa tanang mga unod nga may ginanhawa sa kinabuhi gikan sa ilalom sa langit, ang tanan nga mga naa sa yuta mga matay. Apan pagabuhaton ko ang akong saad uban kanimo, og magasulod ka sa arka ikaw ug ang imong mga anak nga lalaki ug ang imong asawa ug ang imong asawa sa imong mga anak uban kanimo. 19 gingon. Ug ang tanang butang nga may kinabuhi sa tanan nga mga unod, tinagurha sa tagsa kadagway isulod mo sa arka aron nga buhi sila uban kanimo.
Gikinahanglan sila mga laki ug mga bayi. Sa mga langgam ingon sa ilang matang ug sa mga baka ingon sa ilang matang. Sa tanan nga mga mananap nga nagakamang sa yuta ingon sa ilang matang duruha sa tagsa kadagway sumulod uban kanimo aron mabuhi sila. 21 gingon. Ug magdala ikaw ug uban kanimo sa tanan nga kalanon nga ginakaon og tigumon mo kini diha kanimo og kini mahimo nga kanon alang kaninyo ug alang kanila. 22 gingon. Og kini gibuhat ni Noe, gibuhat niya sumala sa tanan nga gisugo sa Dios kaniya. Kana mao gisgutan ni apostol nga si Pablo nga giingon nga ang Dios nagpasidaan kaniya sa mahitabo nga wala pa makita. Unya gipabuhat siya og arka para pagluwas sa iyang panimalay. Unya niadtong panahona giinstruksyonan siya nga katong arka nga ipabuhat ipasulod o pagabuhaton kato o giingon ang akong sad uban kanimo og magasulod ka sa arka. O mao na tong nigisgutang Pablo sa 11:7 sa Hebrehanon. Ikaw og ang imong mga anak nga lalaki og ang imong asawa. Sa ato pa si Noe og ang iyang asawa 5. Og ang iyang 3 ka mga anak nga lalaki do na may mga asawa. Sa ato pa 6 na daan iyang anak 3, mga babae pod asawa pod sa iyang 3 ka mga anak nga lalaki. Sa ato pa 6 tanan, 3 ka babae, 3 pod ka lalaki nga anak ni Noe. Minyo man tagsa-tagsa mo nang 6. Unya si iya ding asawa og si Noe 8 sila. Tanawa di ba mo sumadan pag-abot sa unahan. Busa sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia diha sa panahon ni Pablo, gisgutan na ni apostol nga si Pablo. Nganong gisgutan? Tungod kay gusto niyang ipasabot. Sa amo pod nga side karon, doon na lang pod may gusto nga ipaabot bahin sa kaluwasan. Labi na niini karong atong atubangon. Ha? Dili man ingon nga kutob ra ni atong panahona ang paglaglag sa Dios ug ang hukom sa Dios. Napagihukom sa Dios nga makalilisang. Nga makalilisang kung makalilisang man tong nahitabo sa panahon ni Noe. Mas grabe ni karon ka makalilisang. Kay ni aman tani ini karon hiatol ini panahon na. Ha? Muna karon nga atong gipatagad o gipatagad namo kanunay sa ere ang mahitabo. Ha? Kay parang sa dili pa na mahitabo, nakapasidaan nami kanunay gibalik-balik sa ere. Ha? Gibalik-balik sa ere. Maminaw man sa sa Power Radio, maminaw man sa nagkalain-laing radio station din anaa ang programa namo, mulantaw man sa Facebook o sa YouTube, makita na nila ang among mga pagpasabot bahin sa seguridad sa tao. Ingon ni ana nga sistema. Nganong naingon ni ana? Balikan ta ang Hebrehanon, di ba niingon mi kaganiya? Balikan natong Hebrehanon, balikan tarana. Unsay giingon ni apostol nga si Pablo? Matod pa niya, gisubay niya ang gisulti sa Dios didto ni Noe. Balikan kay nato ang giingon ni sa Dios dito Noe. Tungod sa pagto si Noe, sa napasidan-an siya sa Dios, may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita. Mitagad sa pasidan ug yang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyang panimalay. Tungod nini ang kalibutan iyang gihukman. Muna among giyon kaniha, murag si Noe ra. Mo'y gipahinungdan sa arka. Pero ni adtong panahon na, kanang giingon ni Pablo, nagbulag ba sa giingon po sa Dios dito ni Noe nga pagluwas para sa iyang panimalay? Mabitaw na niingos Pablo nga ang tanang mga tao maluwas unta sa tinguha sa Dios. Pero nga man nga nangunta-unta mas Pablo tungod kay nahisayod siya nga niadtong panahon na nagtinguha unta ang Dios nga ang mga tao makasulod sa arka pero unsaon man nga ang tao wa man mutuo. Nganong wala mutuo sila? Unsay prueba? Kinira. Kung sinuwi ni adtong panahon na wala magwali, di wala ipasabot, wala niya iwali ang kaluwasan nga mong arka. Ha? Kay palunupan man sa Dios ang kalibutan. Magadala man siya glunop. Moto ang arka nga para tos lunop. Daw bi karon kay sinuwi ni adtong panahon na dili raman ang iyang huna-huna magbinuhatay ra sa arka, buhaton niya ang arka. Kay para maluwas siya. Doon na po siya gibuhat
Nagbuhat sa arka, nagbuhat po siya sa sugo sa Dios, pahibalua ang tao Noe. Pinaagis pagwali. May prueba ba kita nga si Noe magwawali? Be, Brad Rome, nabatay prueba nga si Noe magwawali. Kay kung dili magwawali si Noe, way waling nahitabo. Pero kung si Noe magwawali, iyang giwali ang kaluwasan nga mo ang arka. Be, tanaw ta. Wali gigini si Noe Brad Makarayog ang pruiba dini atong pagbasahon sa ikaduhang Pedro sa kapitulo 2 bersikulo 5. Kung ang karaang kalibutan wala kaluy sa Dios, bahin bisan tuod giluwas niya si Noe nga magwali sa pagkamatarong kauban sa 7 ka mga tao. Sa diha nga gipalunupa niya kadtong kalibutan sa mga dili Dios nun. Busa sa nabasa sa Biblia kana ang prueba nga si Noe nagwali. Kay ngano man giluwas sa Dios si Noe nga magwawali sa pagkamatarong. Sa ato pa, dili lamang di ay kay ang giwali ni Noe ang kaluwasan ra kundi bisan pang pagkamatarong. Kay ingon magwawali si Noe sa pagkamatarong. Sa ato pa, kato si Noe kay matarong man sa atubangan sa Dios og naglakaw uban sa Dios, giwali to niya maglakaw ta uban sa Dios, magbuhat as pagkamatarong. Ang kaluwasan mauning arkang gibuhat nako, pero unsay gibuhat sa mga tao? Katong wala maluwas, nagpalingog-lingog. Wala mo tuo, sagis wali ni Noe nga magtarong ang tao, maglakaw uban sa Dios, ug unsa pa? Mutuo ka nga kining arka makaluwas ni, kay dunay lunop mahitabo. Unsay gibuhat sa mga tao? Wala mo tuo. Ang hinungdan, walo ra gyud ang na-record sa Biblia ang naluwas. Unsay prueba ni ana, Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Makaray? Basa na taong kasulat sa unang Pedro, kapitulo 1, versikulo... Unang Pedro, kapitulo 3, versikulo 20. Nga kaniadto wala man nagpanoo sa diha nga sa mga adlaw ni Noe ang pailob sa Dios nagpaabot, samtang gibuhat pa ang arka nga niini pila lamang kabuok. Sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Oh. Na sa tinor gani sa sinultian ni Apostol Pedro nga kaniadto wala man nagpanoo sa diha nga sa adlaw ni Noe ang pailob sa Dios, no? Napagid gigamit pagyud ang pagkamapailobon sa Dios. Ang pailob sa Dios nagpaabot pagyud gani ang pailob sa Dios. Hayahay kayong tao kay nagpaabot pa ang Dios sa iyang pagpailob. Sa unsang paagi nga nagpaabot samtang gibuhat pa ang arka. Sa ato pa nga nagpaabot ang Dios nga unta mutuo sila sa giwali ni Noe. Pero wala mutuo ni adtong panahona. Unsay giingon? Nga niini pila lamang kabuok. Unsa man to? Ang naluwas. Sa ato pa 8 ka tawo ang naluwas latas sa tubig. Muna among gikwinta gani ha. Dito sa nakasulat sa Henesis kapitulo 6 versikulo 13 hangtod 22 gibasa ni Brad Israel. Asawa ni Noe og si Noe duha na sila, 3 ka anak nga lalaki, 3 pod ka mga asawa pod sa 3 niya ka anak nga lalaki, 6 tanan. Iyang 3 ka anak nga lalaki ug mga binalay, 6 tanan. Si Noe og ang iyang asawa, 8 sila. Muni gi-record ni adire sa Biblia nga gisgutan po ni apostol nga si Pedro. Mo nang gisgutan po namo karon. Unsay purpose mga kahigalaan ug mga kaigsuonan kamo nga naglantaw sa Facebook ug sa YouTube ug naminaw sa programa namo sa Power Radio. Unsay purpose nga amo ni nga gihisgutan? Tungod kay dili mi nagisgo, tungod kay amo lamang gipabati ang bahin diha sa kang Noe, kung dili may tumong pa nga kung sa una arka man ang kaluwasan, karon duna na po'y plano sa Dios nga dili na po arka ang gamiton sa Dios sa pagluwas sa mga tao, sa paghukom na sab, nga pagsilot na sab, pagpuo sa mga tao nga mga nagkasala nga wala maglakauban sa Dios ug wala magtarong. Munay gingon sa nakasulat sa Biblia, may lain na sang palaabuton ug ato sang dungagan niadtong panahona. Ang mga tao bisan pang atong Ginoong Jesucristo nagpasidaan na o nagsulti na nga duna pay lain na sab nga mahitabo ngano tungod kay gikuha na sab og panig-ingnan sa atong Ginoong Jesucristo ang kapanahona ni Noe
tali kang Noe nga nakasulod sa arka uban siyang pamilya, og tali sa mga tao nga nangalaglag niadtong panahona nga wala mutuo nga ang kaluwasan mao ang arka. Unsay prueba ni ana Brajigi? Ang prueba niya na Brad Makaraya to labasan sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 36 paingon sa 39. Apan mahitungod sa maong adlaw ug takna, walay usa nga nasayod bisan pa ang mga manulunda sa langit, bisan pa ang anak gawa sa amahan lamang. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe mauman usab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Kay maingon nga ni adtong mga adlaw sa wala pa ang lunop, sila na nagpangaon ug na nag-inom, na nagpangasawa ug na nagpamana. Hangtod sa adlaw sa pagsulod ni Noe sa arka, ug sila walay kasayuran niini hangtod sa pag-abot sa lunop ug gianod silang tanan, maingon man usab niini ang pag-abot unya sa anak sa tao. Maingon ang kun diri kun dunay mga mo discuss sa ilang hunahuna nga nagsudong sa YouTube ug sa Facebook, sa Facebook kung naglantaw sila ug naminaw sa Power Radio. Anak man sa tao mo moabot ya, di ay. Mangita ta og kanang gitawag nga moabot nga dili lamang kay katulamang ang kapanahonan ni Noe. O niya. Kung do na may nahitabo nga hukom sa Dios nga silot sa tibuok kalibutan sa una, na nasaylain nga pasidaan na pod sa Dios ang atong Ginoong Kristo mismo mo'y nagsulti nga kining mahitabo wa pa ni mahitabo pod sukad masukad. Mao bitaw putong pagpasidaan pod didto sa Dios didto ni Noe, wala pa ni makita sukad masukad pod Noe. Kini pod karon si Kristo na po nagpasidaan, wala pa pod ni mahitabo papag sa kalibutan. Wala pa ni nahitabo sukad. Unsay prueba ni anak Bradjan? Ang prueba ni anak Brad Macarayo ato orang basahon diri sa Mateo kapitulo 24 bersikulo 21. Kay unya moabot ang dakong kasakitan nga ang ingon wala pa mahitabo sukad sa sinugdanan sa kalibutan hangtod karon ug dili na gayud mahitabo pa. Oh, natanawa mo na giingon nga dunay mahitabo nga dakong kasakitan nga wala pa mahitabo sukad masukad sa pagkatukod sa kalibutan. Tanawa pud gani ang pasidaan sa Dios didto ni Noe. Sa Hebrehanon 11:7, balikan ko pagbasa, tungod sa pagtuo si Noe, sa napasidan-an siya sa Dios, may tungod sa mga hitabo nga wala pa makita. Oh, mao gyapon. Para man to ni Noe, wala pa nasaksihi sukad sa pinasugdan pagtukod sa kalibutan hangtod ni Noe. Unya, pag-abot po sa atong Jesucristo kay human naman ang lunop, na napoy lain pong gipasidaan ng Dios, mahitabo ang dakong kasakitan nga wala pa mahitabo, sukad masukad sa pagkatukod sa kalibutan, di nagid po ni lunop. Di nagid po ni lunop. Muni bantayanan po nato karon. Dinhitaan ni karon, maniguro ta sa atong pagpangalagad. Asang dapita ta nga may sama sa panahon ni Noe, nga ang iyang nasudlan maogyod ang kaluwasan nga niadtong panahona mao ang arka. Nga unta pud niining dakong kasakitan makasulod putas kasiguruhan din diha ta makabaton og kaluwasan nga nahitakdo pud diha sa balaang kasulatan. Ingon ni ana ang atong pagatun-an niining higayuna karon. Kanang giingon sa nakasulat sa balaang kasulatan nga dunay dakong kasakitan nga mahitabo sukad wala pa mahitabo sa kalibutan. Kanang dakong kasakitan gihulagway po na didto sa daang tugon og kana gitawag po na og kalaglagan. Unsay prueba ni ana sa Biblia Brad Jisrael? Niyang prueba ni anak Brad Macarayo atong basahon diri sa nakasulat sa Sofonias kapitulo 1 bersikulo 15 lapos tanadto sa 16 gingon. Kanang adlaw mao ang adlaw sa kaligutgot, adlaw sa kasamok, sa kasakit, adlaw sa kalaglagan ug sa kalumpagan, adlaw sa kangitngit ug kadulom, adlaw sa panganod ug sa mabagang kangitngit, adlaw sa trumpeta sa pagpagubok, batok sa kinutaang syudad ug sa batok sa hatagas nga mga salibdana. Busa sa nakasulat sa Biblia dakong kasakitan, adlaw sa kalaglagan, kadulom, sa atong nabasa sa Biblia adlaw sa kapait, adlaw sa pagpatingog sa trumpeta. Sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana, o kanang dakong kasakitan mao kanang kalaglagan, nianang panahuna, mao na ni ang pruiba nga amo pong ipabati, nga duna na po'y lain pong pagpuo sa Dios sa mga tao nga nianang panahuna, nga gitakda na,
og kini klaro nga dili na nilunop. Tinor sa sinultian sa atong Jesucristo, wala pa mahitabo sukad masukad sa pagkatukod sa kalibutan. Wala pa ang atong Jesucristo nagpakatao, wala pa ang atong Jesucristo nakigkauban sa iyang mga apostoles. Aron magwali ang mga apostoles diri sa kalibutan, naguna ang panahon ni Noe, naguna ang lunop, nahitabo na ang lunop, og kun may dakong kasakitan, wala pa man mahitabo sukad masukad sa pagkatukod sa kalibutan. Klaro nga kining dakong kasakitan di na pud nilunop. Pruibahan na mo nga dili na pud lunop. Sa panahon sa lunop sa una, ang kato mga isda mao ra gitoy makasiguro kay ngano man tubig guto sa unang panahon. Pero kining panahon na karon, kining dakong kasakitan wala pa may tabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Tanawa gani dito sa Genesis og apil bang mga isda. Di ba ang mga nagkamangrang naglupad nga mga mananap? Pero kini karong plano sa Dios, apil lang isda. Unsay prueba ni ana Brad Romy? Paliw pagbasa sa Sophonias Brad Romy, sa Sophonias kapitulo 1, Sophonias kapitulo 1 bersikulo 2 hangtod 3. O ingon ini ang sitar na nimo nga sitas. Akong pag-ututon sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa nawong sa yuta nagaingon si Yuba. Akong pag-ututon ang tao o ang mananap. Akong pag-ututon ang mga langgam sa kalangitan o ang mga isda sa dagat o ang mga kapandulan sa mga dautan o akong pagaputlon ang tao gikan sa naong sayuta nagaingon si Yuba. Busa ka na ang prueba sa nabasa sa nakasulat sa balaang kasulatan nga duna na po'y pagplano sa Dios nga laglagon ut-uton niya ang tao. Sa unang panahon mo ni giingon nga duna pay laing palaabuton. Duha kahugna sa kalibutan nga makalilisang panahon sa lunop ug kini karon ning gingon dakong kasakitan nga wala pa mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Muning makalilisang nga mahitabo sa kalibutan. Unang makalilisang panahon sa lunop. Kini na pong plano sa Dios nga pagpuo sa mga tao diri sa ibabaw sa naong sayuta. Apil ang mga isda. Muni giingon nga makalilisang ni ug maunay pangandamanan sa tao ug maunay paniguruhon sa tao nga diya sa napasakupan mo makabatog kasiguruhan. Pero tanan man nga nakasiguro nga sa pagtug sa una-una nakasiguro sila ngano mao mangganay nagpasakop tas tagsa-tagsa nato ka mga baruganan para nga kita nagtuota nga kana diya taluwason sa Dios pinaagi sa atong pagpangalagad kaniya. Dito na unya makita sa finishing line kung ang pagpangalagad nato husto ba o dili ba. Makabot ba nato ang kaluwasan o dili ba. Karon ang ato lamang mao lamang ang pagpamatuod sa kada isa sa atoa. Maura gyud na. Unya may kagawasan man nalatin sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5 doon tay freedom of speech, doon tay freedom of religion. Busa may kagawasan ta sa pagsulti bahin sa atong pagtuo. Bahin sa atong gituohan. Kung asa ta dapita luwason sa Dios. Ingon ana ra magbuhat sa pagkamatarong. Ingon ni ana nga sistema dili magbulag ang pagpangalagad ug ang pagbuhat sa pagkamatarong. Maura gina ang seguridad. Maura gina ang dag-anan sa tao. Ingon ana nga sistema og sa husto nga pagpangalagad. Karon ato nang susihon. Kung laglagon man sa Dios ang mga tao, puuhon man sa Dios ang mga tao gikan sa naong sayuta. Painomdom nga dito sa unang Timoteo 2:3 o 4, nag-ingon si Pablo nagtinguha ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas og managpakakabot sa kabalos kamatuoran. Bisan pag nagplano siya nga iyang puuhon ang tanang mga tao, muni giingon nga sama sa panahon ni Noe, si Noe nakaplagan pa sa Dios nga nakapahimuot sa Dios. So atong paniguruhon pod nga kining dakong kasakitan nga mahitabo bisan pagpuuhon ang tanang mga tao og ang mga kapangdulan sa ibabaw sa naong sayuta, muni giingon sa Biblia nga maparehas ni Noe nga magapahimuot kita sa Dios sa atong gibuhat og sa pagpangalagad og sa pagkamatarong. Ana ra maoro na ang dag-anan sa tao og ang pagpangita og pagsunod. Tanawa si Noe di ba naglakaw uban sa Dios? Unya asa man ta karon maglakaw pangutana?
Pangutana mga ministro sa PBCM, asa man ta karon maglakaw be nga para mahimut-an ta sa Dios, ang tubag namo kung kami pangutanon 100% ang tubag namo kini maone nakasibo sa nakasulat sa Biblia ug sa kagustuhan sa Dios. Ngano man nagkausa man ang amahan manggod ug ang anak diya sa Espiritu Santo mo nang giingon nga si Noe naglakaw uban sa Dios. Niadto pa nahimut-an siya. Karon pod kun asa ta maglakaw karon, maglakaw ka uban sa gikahiusahan sa amahan ug sa anak, asa man sila nagkahiusa diha sa Espiritu Santo. Unsay prueba ni ana Brad Lloyd? Ano ang prueba, Brad Makarayo? Basahan to karon ang Biblia sa Kristohanong Katilingban sa Mateo Kapitulo 6 sa footnote giingon, buot muhatag ang amahan sa iyang kabalaan ug kalipay sa iyang mga anak, buot siyang mubugkos nato sa iyang ngalan aron mahiusa taniya sama nga ang amahan ug ang anak nahiusa diha sa Espiritu Santo. O busa, kun asa ta dapita maglakaw uban sa pagkamatarong diha sa gikahiusahan sa amahan ug sa anak diha sa Espiritu Santo. Unya, karon sa unsang paagi nga kita maglakaw uban sa amahan ug sa anak nga nahiusa sa Espiritu Santo. Kung sa unsang paagi, pinaagi sa Espiritu Santo sa imong pagdawat. Kaya ang Espiritu Santo ipadalaman sa amahan dinis kalibutan kapuli sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay prueba ni ana Brad JG? Ang prueba niya na Brad Makarayo to lang basahon sa ang pulong sa Dios sa Juan kapitulo 14 bersikulo 26 ug 25 ug 26. Kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kon makagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa amahan puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang ug magapahinumdom kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. O busa, kana mangutana ta asa man ta maglakaw uban sa Dios, uban sa atong pagbuhat sa pagkamatarong, paghingpit sa atong kaugalingon, asa dapit diha sa Espiritu Santo. Ngano man mao man ay gipadala sa amahan ug sa anak diri sa kalibutan. Kung maingon ta karon o ang gibasa ni Brad Jiggy kauban ni ministro Jiggy, Brother Jiggy, ang iyang gibasa mao man nga gipadala sa amahan unya asa man diha nga si Kristo nagpadala sa Espiritu Santo naghiusa sila. Abi, puribahan na to Brad Israel. Sa gibasa ni Brad Jiggy, ang Espiritu Santo gipadala sa amahan puli kang Kristo. Si Kristo ba pod mabasa pod litra por litra nga nagpadala pod sa Espiritu Santo? Usa po siya nagpadala? Mabasa Brad Makaraya atong probahan diri sa maori gyapon nga Biblia sa gibasa ni Brad Jiggy. Pero ang atong basahon nga Biblia kining asitas giingon sa Juan kapitulo 15 bersikulo 26 giingon. Mingon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo nga gikan sa amahan, siya mao ang magdadasig ug siya usab magtudlo sa kamatuoran. Kung moabot na siya, musulti siya mahitungod kanako. Busa, ang Espiritu Santo nagkahiusa ang amahan ug ang anak nga ipadala sa kalibutan. Kung asa ta magmahingpit, asa ta maglakaw sa uban sa Dios, uban sa pagkamatarong, diha sa Espiritu Santo. Tungod kay ang amahan ug ang anak nagkahiusa na nga ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. Unsay purpose? Kung moabot man ang dakong kasakitan, kung doon na may pagpuo sa mga tao diri sa kalibutan, hukman man sa Dios sa silot ang kalibutan, pinaagi sa dakong kasakitan o paglaglag diri sa kalibutan, ang mahitabo kinira. Siguro alang nga naglakaw ka uban sa kagustuhan sa amahan o sa kagustuhan sa anak nga didto sa Espiritu Santo ta maglakaw uban sa pagkamatarong. Ngano ang Espiritu Santo litra por litra nga ipadala sa amahan o sa anak diri sa kalibutan nga siya manluluwas. Unsay prueba ni anak Bradjan? Ang prueba ni ana Brad Makarayo ato rang basahon diri sa The Passion Translation, John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and who will never leave you. The world will not deceive Him because they can see Him or know Him, but you know Him intimately because He remains with you, and will live inside you. Kung sa ato pa sa Cebuano nga paghubad, ang paghigugma kanako naghatag
kanimo gahom sa pag tuman sa akong sugo ug ako mangayo samahan ug siya maghatag kaninyo og laing manluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Balag da lang tataman Brad Makarayo, tinaw og litra por litra gyud nga ang Espiritu Santo manluluwas. Oh, muna nga pagpangutan-on me. Kamo mga ministro sa BCM, naman ka mo'y buluhaton nga pagpahimatuon ug mao nang inyong gidala karon sa ere. Bahin sa kaluwasan, mapamatud-an ba ninyo ang tubag? Kung maghisgot lang tag kaluwasan diya sa Espiritu Santo, makapamatuod mi. Litra por litra. Kaya nga no, mabasa man nga ang Espiritu Santo manluluwas. Pag mo discuss mo karon, naalagi nabasa ninyo, pag ang Espiritu Santo na nga inyong gisunod, pasagdi lang. Pasagdi lang kung unsay among gituuhan. Kung si Divine Master man mao'y among gipaila nga Espiritu Santo, pasagdi lang. Pag dili mo to, mo bitaw na ingnan bitaw ni adto nga daghang nagmahay og nagbasol hangtod sa tibuok nilang kinabuhi, sa tibuok nilang espiritu. Sa diha ngang ilang gitamay og gilutos nga dili sila motuo nga ang atong Ginoong Kristo Dios kay para nila tao lang. Juan 10:32 ug 33. Pero ngano man og napas Juan 8:40 nga si Kristo tao lang, dili Dios. Pero tan-awa gani pag abot sa katapusan, sa gutlo sa ilang kinabuhi ug sa pagtuo, din giablihan na sa Dios ang ilang hunahuna o pagtuo niya ng panahon na gilansa ang atong Ginoong Kristo sa krus. Didto ra nanay na nga basa nga dunay nag-ingon dito sa diya nga niingon ang atong Ginoong Kristo, amahan ko sa imo makamot itugyan ko ang ako espiritu. Ato na lang i-summarize. Unsay gisulti? Nay uban nga nag-ingon tinuod di ay nga siya anak sa Dios. Ni anang mga panahon na og ni anang bahina, bahala naman og moingon taon niya nagtuo nga Dios basta kay nag-ingon na tinuod di ay nga siya anak sa Dios. Naadi ay panahon ni atong panahon na sa dihang gilansa ang atong Jesucristo o padulong pang gilansa ang atong Jesucristo o gilutos pa nila og wala pa hukmi ang ilang pagtuo dili tinuod nga siya anak sa Dios. Mao gyapon na. Diya lang ta sa mga ginagmay ba nga mga atong mahuna-huna. Mo man na nga ni anang bahina nagpamatuod ni pasagdi lang. Pugnan man sa mga dili magtotoo sa una ang mga apostolis nga sila magwali kang Kristo. Supakon man sila sa makadaghan, dili nila balihon kay ngano ang ilang pagto mao ginay tinuod. Pag kami pud karon nagpamatuod mi sa iri bahin sa amo magtutudlo para kanamo nagpamatuod mi way ko kaulaw. Kung magisgot tag kaluwasan pasagdi lang. Bahin sa kaluwasan. Kung unsa man og asa nagpaingon ang among gituohan, bahin sa Espiritu Santo basta kay wala mabulag sa Biblia nga ang kaluwasan naa sa Espiritu Santo. Pag abot sa dakong kasakitan, bahala naman nagkinsa ang Espiritu Santo nga giila sa PBCM. Basta kay para kanamo ang Espiritu Santo nga among giila, maura po ng Espiritu Santo nga gipadala sa amahan og sa anak diha dinhi sa kalibutan para makabaton tag kaluwasan. Anara, maura na siya. Pasagdi lang og panalitan nga dili madawat o unsaon man nga dili madawat, daghan man pud ang nidawat. Nagsaka man pud ang mga membro karon. Nagsaka man ang mga membro nga nidawat sa doktrina sa PBCM. Og nidawat sa among giwali bahin sa Espiritu Santo og sa kaluwasan nga anaa makaplagan sa Espiritu Santo kay Espiritu Santo man luluwas nga gipadala dinhi sa kalibutan. Ingon anara. Karon tan-awon ta sa balaang kasulatan pagpangutan-on ta unya kun do na may paglakaw nato nga mapainubsanon diha sa Dios sa pagpangalagad ba diha sa Espiritu Santo litra por litra ba pod babasa nga do na gi pagpangalagad diha sa Espiritu Santo Brad Jiggy. Litra por litra gid kana Brad Makarayo nga atong mabasa ug ang pruiba niya nato lang basahon diri sa mga taga Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Kung sa atong nabasa sa King James Version Brad Makarayo giingon mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug kung ato pa nang basahon sa laing translation sa ang pulong sa Dios kanang espiritu unsa na kanang espiritu gitawag kana siya og
Espiritu Santo. Sa Ug ato prueba mo. ato lang masahon sa maor gyapon nga sitas brad mga sa ang pulong sa Dios sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo luwas na kita gikan sa mga kasuguan nga nag-ulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bagong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa ka na ang prueba nga pagpangutan-on mi na bagyo mabasa nga diha ta mga lagad sa Espiritu Santo mo nang makatarunganon mo ang PBCM nga mudawat mong mga membro nga magpasakop sa relihiyong PBCM ang tubag litra por litra mabasa mo na tong gibasa sa kaubang ministro ug do na may moabot nga dakong kasakitan paningkamuti lang nga nangalagad ka sa Espiritu Santo naglakaw ka nga hingpit diha sa kabubuton sa amahan ug sa anak diha sa imong paglakaw uban sa Espiritu Santo nga gipadala nga manluluwas diri sa kalibutan uban sa pagkamatarong ug sa pagkahingpit sa imong pagkatao sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan maora na ang dag-anan sa tao ang pagpangalagad diha sa Espiritu Santo uban sa pagbuhat sa pagkamatarong ug sa paglakaw uban sa amahan ug sa anak nga nahiusa diha sa Espiritu Santo asa ka mag-alagad diha sa Espiritu Santo. Muabot man ang dakong kasakitan, mangaliya ka ug magampo ka sa manluluwas nga gipadala nga mao ang Espiritu Santo dinhi sa kalibutan. Litra por litra bagyod bradyan diya sa Biblia nga ang Espiritu Santo doon na gyoy pag ikaw may nagbasa nga ang Espiritu Santo manluluwas pag ang tao mga muyo kaniya ay walay rason nga dili niya luwason. Basta nagtarong lang ang tao og nagtuman sa nagbuhat sa pagkamatarong uban sa pagkahingpit, naglakaw uban sa pag-alagad diya sa Espiritu Santo ug nag-alagad sa Espiritu Santo pag mag-ampo na ay way rason nga dili siya dunggon. Doon na bagi pag-ampo bradyan diya sa Espiritu Santo. Aduna gyud Brad Makarayo ug ang prueba niya nato rang basahon diri sa Judas kapitulo 1 bersikulo 20. Apan kamo mga hinigugma kinahanglan magatubo diya sa inyong balang uyamot nga tinuuhan. Pagampo kamo diya sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia doon na gyud ay pagampo diya sa Espiritu Santo. Karon kay Espiritu Santo manluluwas man. Siyempre, ang mga nag-alagad kaniya kapag ka magbuhat sa pagkamatarong uban sa pagkahingpit nga nahisibo sa kabubuton sa amahan ug sa anak. Pag mga muyo og mangayo og kaluwasan pag abot sa dakong kasakitan, ay mo na giingon, walay rason dili kaluwason sa Espiritu Santo. Di naa na ang panabang sa amahan og sa anak. Ngano? Sila may nagpadala. Ana ra nga sistema. Si kinsa man ming PBCM nga dili mo dawat sa Espiritu Santo ni anak nga gitanyag sa balaang kasulatan sa amahan og sa anak nga ipadala ang Espiritu Santo sa kalibutan nga manluluwas. So si kinsa man pud may nga para ras kaugalingon namo mo nang nibayad og rejuistisyon ang mga kaigsuunan sa PBCM parang amo pong ikawali ang pagkamatarong ug ang pagkahingpit ug ang pagpangalagad sa diya sa Espiritu Santo ug ang pagampo diya sa Espiritu Santo. Sama ni Noe nga giwali niyang arka. Ingon ana nga sistema tungod kay ang Espiritu Santo siya ang patik. Kung mangita tag katubsanan ug mangita tag kaluwasan, doon na naitimbre ang Dios. Unsa man, timbre sa Espiritu Santo para sa kaluwasan o katubsanan. Unsay prueba ni ana sa balaang kasulatan, Brad Jisrael. Yang prueba niya na Brad Macaraya tumbasahon rin sa tumbasahon sa King James Version sa Episo kapitulo 4 bersikulo 30 gingon, ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. Kung unsa kining timbre sa Espiritu Brad Makarayo o mga kaigsuunan gitinaw kini sa Biblia Timbre sa Espiritu Santo. Gitinaw kini sa Biblia ang Katoliko sa maura gyapong sitas giingon sa pagpahayag ang timbre gitawag na kanagpatik nga garantiya nga tubson kita sa Dios o luwason niya. Ayaw ninyo pagsubang Espiritu Santo sa Dios ni kinsa gipatik sa Dios diha kaninyo ilhanan nga kamo iya na og garantiya nga maabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. Busa ang gibasa dito sa King James Version, ang Espiritu Santo mao ang timbre sa Dios para sa katubsanan
unsa nang pagtubos sa Bibliang Katoliko, pagluwas, ang pagtubos, pagluwas, ang pagluwas, pagtubos. Unsa man na patik o timbre sa Espiritu Santo, gibali-bali na. Karon tanawon ta sa unsang paagi nga ang tao matimbrihan sa Espiritu Santo, mapatikan ka para kaluwasan, Brad Rome. Pinagi jud ka na sa maayong balita, Brad Makarayo. Ato lang pagkabasahon din sa nakasulat sa Episo sa iyang kapitulo 1 bersikulo 13. Pinagi kaniya kamuusab sa pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo ug sa nagpanuon na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga ang gitimbre mao ang gisaad nga Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan mauna nga pinaagis maayong balita, unsang matangas maayong balita nga pinaagi ni ana Brad Lloyd, matimbrihan ang tao mapatikan para sa katubsanan nga ang pagtubos mao ang kaluwasan. Sa ato pa, timbre sa Dios para sa kaluwasan sa tao. Sa unsang paagi nga matimbrihan ang tao sa maayong balita man, unsang matangas maayong balita. Wali ka na nga Espiritu Santo, Brad Makarayo. Ani ang prueba, basahan na to di sa 1 Pedro kapitulo 1 bersikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo nga nag-alagad sila diha sa mga butang nga karong gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tawo nga nagwali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit nga mga butangan niini ang mga manulunda na ngandoy sa pagsudom. Sa wayo kaulaw, Brad Makarayo, ang katumanan ani mao kita mga ministro sa PBCM uban sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio ug sa atong mga kauban nga mga misyonarya ug misyonaryo. O sa mga kauban nga mga ministro, busa kana siya mao ang gitawag nga kita ang katumanan sa nagwali sa Espiritu Santo. Mao nay purpose nganong kanunay namo nang gidala sa ere para sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan. Ang lain na pong kalaglagan na po sa mga tao nga wala makapangalagad sa hustong pagpangalagad diya sa Espiritu Santo. Munay giingon nga paningkamutan nato nga kita nakadawa ta sa wali para sa kaluwasan nga kanang waliha mauning giwali namo nga mga ministro sa PBCM. Para sa kaluwasan, para bas paglaglag ang among buluhatong pagwali, ang tubag dili. Nganuman sa Efeso 1:13 para sa kaluwasan. Nagdalag timbre sa Espiritu Santo, din ang timbre sa Espiritu Santo para sa katubsanan o sa kaluwasan. O ang Espiritu Santo siya ang gipadala sa aman o sa anak nga manluluwas din sa kalibutan. May tabo man ang dakong kalaglagan sa ibabaw sa naong sa yuta. Unsay makalaglag diri sa yuta nga makapuo sa mga tao nga niya sa yuta, ang tubag mao kanang tunglo nga musunog sa yuta og muhimong walay sulod. Unsay prueba ni anak Brad Jan? Ang prueba ni anak Brad Makarayo ato rang basahon diri sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3-6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay siyo ba mo'y nigsulti niining pulunga. Tungod niini ang tunglo mo'y naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang pumuluyo sa yuta na nangasunog ug jutay lamang ang nanghibilin. Busa sa nakasulat sa Biblia mauna nga ang yuta laglagon na sa pinog masunog uban sa mga nagkasala. O tungod niini ang yuta hingkaplagan nga sad-an o parehas gapon sa panahon ni Noe. O nakaplagan ang mga taong dautan. Nigplano ang Dios laglago niya karon pod laglago na pod niya. Unsa na po ilaglag karon? Mao nay giingon nga tungod ni ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod niya hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nga sunog. Jutay lang ang nanghibilin. Na po'y jutay nga mahibilin. Panahon sa lunob sa una na ay mahibilin plano sa Dios kinsa sila sinuwi. Ang nituo nga ang kaluwasan arka karon po ni panahon na pagkadi ka mutuo nga ang kaluwasan Espiritu Santo nga pagpangalagad. Mahitabo na pag-abot sa unahan diha nato makita og unsa gyud ka tinuod ang gibarugan sa mga ministro sa PBCM o ang among gipanghimatud-an sa ere. Ingon ana ra nga sistema. Nagpadulong pa man gud tagod niya nang dakong kasakitan. Unsa maning tunglo nga maoy gitawag nga mulaglag o musunog sa naong sayuta, Brad Gisrel. Mo kining katulong tunglo, Brad Makarayo. Diri ato basahon sa unang hubad sa King James Version nga ang Santiago ginatawag og Jacobo ug ang pinadaya gitawag og bugna. Diri ta sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14 gingon.
Mingagi na ang ikaduha katunglo aniya karon, ang ikatulo katunglo moabot sa madali. Busa sa nakasulat sa Biblia, ikatulong tunglo. Unsa bang tunglo nga ikatulo nga mulaglag sa yuta, Brad Rumi, og muhimong walay sulod sa yuta. Mao kana Brad makarayo ang kusog sa gubat. At ulang pagbasahon ng pruiba dinhi sa Isaiah sa iyang kapitulo 24 bersikulo 25 ningon. Tungod dinhi iyang gibubo sa ibabaw niya ang kabangis sa iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot apan siya wala masayod nini ug kini nakapasunog kaniya apan kini wala niya ibutang sa iyang kasing-kasing. Busa ni anang bahina mo na giingon nga ang tunglo di ay mong ikatulong tunglo, ikatulong gubat sa kalibutan. Pangutana, nahitabo naman ang unang gubat 1914, nahitabo ang ikaduhang gubat 1940 paingon sa 1944. Question o paingon sa 45. Ang pangutana, ikatulong gubat man kaon nahitabo mang unang gubat, ikaduhang gubat. Unya mahitabo na dili naman mahitabo pag-usab mo ni. Ang kanabang kakuyaw, ang kanabang hitabo sa unang gubat, ikaduhang gubat, minor ra kung ikumparar sa ikatulong gubat sa kalibutan. Ngano? Tanawa ra god. Nahitabo ba nga apektado ang mga isda sa unang gubat sa kalibutan? Analisara gani. Apektado ba ang mga isda sa unang gubat o ikaduhang gubat? Di ba wala? Pero kining ikatulong gubat, nganong mapamatud-an nga mauning dakong kasakitan, nga mauning makapaapekto sa mga isda sa dagat, tanawa ang mga chemical warfare. Pagbuhian unya ang mga bomba nga nas o nagkalain-laing kanasuran nga nagkupot niya anang panahona. Nga kanang bombaha, inigbuhi ana hilo na. Ang hangin nga atong hanggabon hilo na. Ang mga chemical diya sa mga kanang gitawag mga chemical warfare. Ang mahitabo anak karon diya sa dagat karon, muanha na sa dagat makaon na o makuha na diya sa tubig ug ang isda ana unsay mahitabo. Kanara. Muna giingon nga bisan pagani. Kung gamay-gamay nga nasod, bisan pagdako-dako nga nasod, pwede tunawon lang sa usa lang kanang gitawag intercontinental ballistic missile. Bisan pag i-search sa YouTube, makita. Intercontinental ballistic missile, kayang mutunaw sa nasod. Usa ka pagpabuto. So nianang bahina, pinakakuyaw ang ikatulong gubat sa kalibutan. Muna ang atua ra gyud diha. Unsay kaluwasan dili na arka, unsay kaluwasan? Gubat na may gisgutan. Kung unsay kaluwasan ay betan-aon ta. Brad Lloyd, unsay kaluwasan? Ang kaluwasan nato Brad Makarayo pinagi sa mga pulong sa Dios nga sa kagahom sa espada. Unsay prueba na. Kaluwasan kita niya. Ano ang prueba Brad Makarayo diri sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 gingon kana sa pagpahayag. Sa tinggutong magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Mo nang giingon nga sa unsang paagi luwason kita sa Dios, pinaagi sa kagahom sa espada. Unsa nang espada? Motong gilitok ni Brad Lloyd kaganiha. Nga unsa? Pulong sa Dios karon. Kay luwason man ta panahon sa gubat, gutom ug kamatay. Panahon sa ikatulong gubat sa kalibutan, luwason ta pinaagis kagahom sa espada, Brad Jiggy. Unya ang Espiritu Santo man luluwas man. Doon na ba siya'y kalabtanan sa kagahom sa espada nga giingon ni Brad Lloyd nga mao ang pulong sa Dios? Mapamatundaan ba nato nga ang espada pulong sa Dios o sa kagahom sa pulong sa Dios gipakasamag espada maluwas ang tao panahon sa gutom kamatay og sa gubat nga kana gisulti ni Brad Lloyd tinuod ba og kinsa dayon ang mutudlo ni ana mga pulong Brad Jiggy? Tinuod gyud kana Brad Makarayo nga ang espada mo kana ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo. Sa ato pa wala magbulag ang Espiritu Santo man luluwas nga gipadala diri sa kalibutan sa dili pa mahitabo ang dakong kasakitan nga ikatulong gubat sa kalibutan. Unya ang Espiritu Santo ang iyang buhaton, tudloan niya ang mga tao, iyang mga alagad. Og doon na po sa ihatag di ay nga mga pulong dito sa mga nangalagad. Unsay
prueba nimo ni anak Brad G, kay basig imo-imo ra na. Dili gid kana Brad Makarayo kay ato na mabasa diri sa Biblia Brad Makarayo nga nasulat sa ang pulong sa Dios Brad Makarayo. Ato na lang basahon ang pulong sa Dios sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Oh, busa ka na ang prueba mga kaigalaan ug mga kaigsona. Kamo nga naminaw sa Power Radio. Kamo nga naglantaw sa Facebook o sa YouTube. Makita nato ug maanalisar nato kamo nay magtimbang-timbang. Amo nang gipahibalo kaninyo ang kaluwasan. Kung kuyaw man ang panahon sa lunop, niya pailaing kuyaw ikatulong gubat sa kalibutan. Unsa man ang atong kasiguruhan, paningkamuti lang nga naglakaw ka uban sa Dios, sa kabubuton sa Amahan og sa Anak, sa pagpangalagad sa Espiritu diha sa Espiritu Santo nga gipadala sa Amahan og sa Anak, ug ang Espiritu Santo mao'y mutudlo ug muhatag usa sa iyang ihatag para nato magamit magkinaunsa man ug mahitabo man ang ikatulong gubat sa kalibutan. Mauna ang seguridad nato ang pagpangalagad diha sa Espiritu Santo. Wala naman kami oras mga kaigalaan ug mga kaigsoon. Among gipanghinaot nga inyong nasabtan na magamaturan nga among gipadangat diha kaninyo. Nga unta sa dili pa mahitaboy katulong gubat sa kalibutan makahukom kamo nga magpasakop na sa pagtulon ang PBCM aron sa ingon ni ana. Magkahiusa kita sa pagpangalagad diha sa Espiritu Santo uban sa paghingpit ug pagkamatarong diha sa Espiritu Santo. Para sa kaluwasan, para sa atong pamilya ug para sa atong kaugalingon. Sa ngalan na lang sa among magtutudlo, Divine Master Tomas Nino Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kinyang inyong alagad sa kahanginan, Ebanghilista, Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Kini usab si Brother Jiggy Macarayo. Ug kani usab si Brother Lloyd Badera. Iniusab si Brother Robert Jan Maturan ng Piedad. Usab si Brother Romira Macamos. Kinusab si Brother Gisrel Macarayo kami mingon sa mga takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong papaminaw mayang gabi nga atong tanan.